Hello mga bay, kumusta mong tanan? Mayong adlaw Miyerkules kaninyong tanan. Na-dispute na akong beauty mga bay no siya initan si kainitan. Ay mo na yung habit ko aknit. Karong adlaw Miyerkules din he. Busy kayo ang akong kinabuhi kaya unyang gabi party sa kaning kinamguwangan nila nga anak kay kaslon man. So may party unyang gabi sa tanang mga laki. Ilahi man din ilang kasal din nila yang sa party sa lalaki, ilahi party sa babae. So mo ni ako mga tadtarunon mga bay no. Ang sibuyas mga 15 ka kilo. Gani mga kuan, mga mushroom. Ay para ni siya sa kuan, mga carrots, ahos. Para ni siya tuwag andam na ko og tubig nga naay asin. Ay pura di ko magtiyabaw kay kada adlaw lang ko patibawon ani sibuyas. So i-ready na ako kung kaugalingon. I-good luck ko ninyo mga bay. Diara na akong takangan ako na ni andam. Upat ni katakangan karon dungan gid ni sila. Wala na ako butang foil akong ginimpiwan. Ako kalan wala pa na ako nabutang foil. O diara sinaw kaayo. Dayon mo ni ang mga panglutuon. Kani ang fresh na shrimp. Kani ang katong dry nga shrimp. Dayon kani mo ni ang munggos. Kaning tulo, usa, duha, tulo, usa ni siya kaputahi. Ang tawag nila diri esh mawash maarabian. Mo na tawag nila diri. So sa English pa rice munggo with shrimp. Mawash kay munggo man. So mo na to akong tawag. Dahil ikaduha na ko nga putahe di ara maraga laham tulo ni siya ka kilo. So murag gitawag nila nga kanang usingan ani kanang kalderita ba sa ato o murag ingon ana ba. So di ara nga ako ikaduha no kani mo ni karni nga karniro o kani karniro lagi. So karop sa kuan sa ilahang inistoryahan diri. So ang akong ikatulong putahe di ara ang biryani, chicken biryani. So nara nakamarinate na nidaan. O gang ako ang ikaupat ni putahe. Muni ang palaman ako ni siyang gisahon kauban atong mga sibuyas, mga mushroom inkan o kitong carrots o mga sauce na diha ang tawag is karwason. So di ara ang tinapay para sa karwason mo ni palamanan ako ni siya tanan. Ug mo ni ang mga sudlanan mga bay no. Usa, duha, tulo, upat. Sa kuan man ta na kanang sa restaurant ba matam dire. Pero gikuha gipus kong amo ang putahe kay para ipaluto pud niya diri sa iyang restaurant diri sa iyang balay. So mo to magsugod na ko karon no kinabkabay ta mga bay no. So good luck na ko ani. Hello mga bay, nagbabalik ang inyong inikakab sa pagkakaron na kuan na nako na pakuluan na nako nalapawan na nako ang manok no. So kunisono na lang na siya para kunison og gagmay. Parehas ani kagagmay ha. Tagas ingani kondisyon og ingani kagagmay ha. Kay ipalaman dito sa pan. Dayon di gahimo ko ganing utan sa sunoy. Dayon natak-ang napud nako ang caldereta. Lang gitawag og marag diri. Pahinayan lang kayo kay mahumok na unya taon. Og ang sakuan ang sini sa biryani ready na siya para gisahon. Daghan kina na puno oh. Dayon ang bugas nakahumol na ang bugas no. Dara 8 ka salmon. Ang sakuan to sa biryani nga bugas. Dayon kini 4 ka salmon para sa kaning esh mawash kaning munggos. Nalimpyuhan na sa dang munggos wala na kayo panit. Kuan magpanit mo ni munggos dinhe, munggos pinikas. Dayon kaning dry nga shrimp ako pa ni siyang lubkon. So igutom man ko maong mukaon sa ako mahigala. Pero nakaandam na malamas. Gianhian ko diri ni na gel, gihiwa na sa. Kini yang nahiwa sibuyas. O kani kung gipahiwa siya ilain ang cubes, ilain ang pinatagas. So, okay na. Gamay na lang ang kuwang. Kaya mukaon siya ko. May gutom kaya. Tubel. Kaya sa gutuman na. Derang tubel.
Tubil siya kaliro. Ala ka diha. So, daan ko adobo. Adobong manok. Nganta. Ngayon sa suwayan ako og Paris ni og kanang dahon sa hagonoy. Mula may iba parisan ng adobong manok sa ato og hagonoy. Okay. Okay, alright. I'm gonna try this one, the Arigella Labs, and I will try if it is delicious to eat with a chicken adobo from our country. Ang kaharap ni siya na. Day, slang na kay day. Bisaya day. Oh, dara. Adobo. Dahon. Pwede. Wala pa magungkot ma, pero nanglan akong kaon day. Nanglan tubilan ako kung kaugalingon bay. Kaya magsugod na kagtakang atong mga ubang wa pa matakang. Diretso na day. Diretso na bay. Wanay undang na hantod niya size. Hawoy na bagtak na ko gani karon oh. Pero naka-oras tinindugay. Pero okay lang day. Kaya ni mo na day. Magisa lang na ko ng manok sa biryani. Magisa na ko ang mga ulang, lubkon, pamanto na ko, dugay-dugay pang nilubukay. Kaya pinuhang gid pag-ayo. Matakang na ko, gaan-gaan akong pamati. Puros gisa na lang. Gisahon sa tuna akong manok. Para palaman sa gulay, itong mga gulay. Bell pepper, carrots. Nang tubil sa kudaan. Delikado pas mo bitok unya, wa lifetime kaon. Mga unta ninyo. Kinahanglan mo good size. Ready na ang tanan. Napwede mo ang mga sauce. Sauce sa karwason. Sauce sa ano ako. Duha ka klaseng dakos pa mo. Dakos tomat o dakos kisbar. Lagi mo lagi na. Dakos kisbar. Kalabang ko ang sambag. Sambag sa ato himuon nga tamarin sa English. Himuon siya og murag kana bang sabaw-sabaw nila din murag dakos. Ang Ginoo daghan-daghan pa man akong himuon. Kaya yan, kaya. Kaya mo like. Dapat unya pa kumukaan. At least 4 nga namin kinanaan ako. Nanad na ko ba? Pero medyo sayo-sayo, murag. Pakaigutom, pero tantan. Gabi, busog ikaw gabi Kaya, minsan akong orasan nagkaupan to. Nagkaon ko ng mga alas 2. Dayon, pag humanaw palimpyo sa gawas, pambanwas,
Gigutom na masag ko. So, nagkaon na buko mga alas 7 to. Nahigop na po sipon, inday. Alas 7 to. Ikaw man, nutbas na ko kay kanang matug ba ko og kadyot nga tungag uwas usag oras. Kasabot man sila nga napahulay mi kay piti makapuyag gahapon. Bahulay sa gamay para ayaw maghimog pa ni hapon. Ang ko katug kay piting pungahas akong tiyan. Hindi gustugan ako. Hindi nanutbas ko. Ang manutbas ko kay di na kumkaon. Anak ko sa kong kaugalingon. Ko banutbas na lang inday. Tindog lang diya kay istorya na ko kung kaugalingon. Si Ronadel gahagok na. Ko nga. Di man katong piting busugan ako. Siya na muna nga. Katong butanganan murag arinola din hipuno to. Itong pula ba murag arinola puno to siya. Nahulot na ko. Kasi ito kay gutom og nilimpyo sa gawas. Hinakutay balde. Human. Medyo ko kato. Karon hapot nating duty mga 15 mga 20 minutos na lang para as 9. As 9 mo ko sa gabi mo duty. Ang utro kay alas 10 man sila mga on sa gabi. Alas 10 media. Mana ilang timpa ni hapon. Di 20 minutos na lang para mag 9. Ito ara akong katulgon. Ay pa ni Duaw. Ikatuwag na lang nako. Piyong kadyot. Pero ga-alarm ko. Para pukawon ba ko sa akong cellphone. Gas may bina. Ito ara, nag-alarm na yun. Gas may be. Ayaw ko din ako sa silong. Kuan. Ako sang giwas-wasan to akong humol. Gihumol lang ko sa washing-washing. O washing-washing. Washing machine. Waswasan sa nako. Dahil ay ko na og silong. Tumaulan na ko. Kay sugod na mong hapon. So dito naman tabaw, magpangumpra. Luto pa nito nila. Dito na yun. Haman, limpyo yung gawas. Balik na po sa kusina, limpyo. Hugas. Paglabay sa mga pagkaon sa rep, dighana. Man. Ato, kiping kuan. Sakit yung mga gawasan. Ningon ko nga, manutbas na ko kay di na ko man mukaon. Na duty na silong. Tingpanyapon. Sus, gapanit man si Ronadel og mangga. Kay nagpapanit ang himunga ag mangga kay daot na ba ang panit daghang butlig-butlig nga itom. Dayong ipapanitan sa mga palit dito dayong kung daot ilabay na. Ni ana ako ding ila si Ronadel na. Ingna dito ron nga kanang duha kay tulo man kabog ipapanitan. Ingna dito nga ang duha ka buok daot, ang usa ka buok mo'y maayo. Panit man day daot. Dugay na kay mangga sa rip, wagid miingon nga pagkuha mo diha bisag sa kabok. Di mo kuha basta mangga, di mo kuha kay mahal mangga. Di mo kuha og di mag-ingon. Ang ubang putas pwede ra. Kay bato-bato, mangga may piting mahala dre. Ito. Binuang Ronadel. Na dito nga, duha ka buok daot, usaray di daot. Di. Pero ang iyahang gihatag dito, duha ka buok, ang usa ka buok among kaon. Ina mo daot. Anya, yung corona nga. Ug mangita ang mga nahaing daot, mutanaw siya.
Ingnaron nga, di mama o klabi among tiyan o di adrin daot. Nakalaway mo mangga tao mo mangga pagkuha mo diya. Kano mo usa. Dayon. Hindi, mana. Impas ng ipon nga nanot brush. Kakaong yapon. Nya doon na may itlog di ay kong niluto. Niluto na ko to mga alas 9 sa buntag. Itlog ka. Karon. Ako itong giandam kay mangumpra man mi. Kung bumata ang alaga ng usa. Dari kita ko mabaga. Mata mo alaga ng usa. Inito na lang ni Ronag. Wa pa ko naabot. Inito na lang niya. Init siyag pan. Pan nila diri din. Ang tuba. Mura. Wala man kauna. Yung ko nga, ngano man na wala man kanikaon sa imong itlog, nga giandaman na mantika. Ni anak ko dito sa itong pharmacist na mga alaga. Siya nga, wa man ko kay bawa nga nag-andam ka. Ko nga, giandaman man ta kadaan kay mula ka umi mamumpra ni, kung sa imong tatay. Ipainit na lang ni mo ni Rona. Asa ka bawa, wa jud ni kaon. Biting gutuman niya gahapon. Ano yung igwanta kay wala man ko. So, mo akong gikaon anang gabi mga alas 11 sa gabi. Kaon ako kay sino man na alas 9 buntag. Alas 9 sa gabi ako pila nito ka oras. Wa man siya mapanos pero murag na kung ano bagay na may kamatis ug sibuyas na itlog. So, kaon ako gisayangan man ko ilabay. Parisa na ko anong panila dire. Karon. Hindi ko na. Hindi mo kaon. Sayangan ko sa pagkaon, oy. Di mada ang uban, pero ang uban, kaya nun na ko kaon. Karon, alas 3. Naglugos man ko ginawa, alas 3. Kadlaw. Alas 3, mag alas 4 na tagay ito. Sakit kay kuntian. Di ko ka bangon ba anak? May gani kay ang haplas di ara sa akong uluhan. Ako na lang kamot ako gipakamang. Dayon. Itong nahaplas na nako, sige na ko duot-duot sila, duot-duot. Naning kamot ko og lingkod para makautot ko. Ay, nakautot ta jud ko. Ingko intawon maluoy ka Ginoo ko. Dakan ra ba ko trabaho rong adlaw. Intawon pa tulugan ako wad-an na ning namukaw masakit sa tiyan. Tungod dagay ito sa itlog yun. Mangga din itlog. Yan nilagi sayangan ka, excuse me. Na. Ito, paglapas na ako, nakautot ko. Nakatuod na ko balik. Ay, salamat. Ang dali, nakatuog na ko dayon. Mura ba ko nalimot na yun. Dami na akong tuog, nakamata na lang kong utro. Ani ng buntag. City Media mo ko mag-alam. Dayon, naligo ko. Naligo buntag sa'yo para mawang mga pamaol. Ito, ang karon. Lamas sa Ginoo. Lagsik gapon. Abtik gapon ang inday ninyo. Unta po matiguang di unta maani ning mga sakit sa mga kalawasan. Pila ka oras tulog na ko. Mga alauna na dagay ko nakatug. Bago katugon man. Matag alas 3, pila ka oras. Tulog na po, alas 4 kapil. Timidya mata. Mama na lagi ng talan. Nga. Hindi na lang kukutob. Unya na po. Iwaso na ko ni unya. Sa
kay nasulan na akong tiyan. Okay na. Kabkab na akong utro mga bay. Hello mga bay, nagbabalik ang inyong inday o karon. Salamat sa Diyos. Happy tingin ko na human. O dira ang putahe. Muna ang marag. Muna ang kuan. Marag butat ugara. O dira ang singan ani. Karwazon. Tinapay na siya. Tinapay dayon na ay mga palaman na siya o mga sauce. Super yummy. Good luck to me. Sana magustuhan ninyo ha. Ito ang pangauna ninyo maluoy mo siya kusinira. Doon na pa'y duha ka putahe. Nahuman na putong usa. Ibalhin na nako karon. Og ang biryani na lang ang last. Og nahuman na sad ko sa mga sauce. Duha ka klase. Og ang mga pang toppings ani. So, balik ako niya taon. Nahuman na tanan. Jadi arayo. Lama sa Diyos, naman na yun. Ang taon. Di ara mga bayang, ikatulong putahe. Ish mawas, marabiyan. Ay, salamat sa Diyos. Naman na yun ang taon. Rabiyan na kanang shrimp, nang nuts toppings, babaw. Wala, sige, birada, hinday. Biryani na lamang, biryani. Di ara mga bay, akong biryani. Ay, ginoo ko. Ang puti nga kanon to sa ilaw. Ay, na bang panguan na to? Medyo ang kuan yun. Tura ang kanon puti o. Sa ilaw. Bahala na mo diha. Ay. Salamat sa Diyos na humanag yun. Ara. Itlog, design sa kilid. Kita tanan. Bos. Wala na, nalipong na mo diha. Okay. Ini mo ba? Bismillah. Sauce. Ginoo. Kung magtabon mong pagkaon sa o kung magtabon mo init nga pagkaon, kani inyong ikuang kaning sinaw, kani bugnaw ni kaluyo. Kini sa tubangan, ambot di man recognize. Basta kaning gasinaw sa init, kaning marag blurred silang sa bugnaw. Kapit na maabot sila. Ano yung kuwaon?
oras para alas 6. Hain na mo. Naman lagi ditawan. Hoy, hain na ba ni? Ay, Diyos ko. Walay kuko. Kanilang naisabaw mo akong butangan ng nylon. Kay para dili makuan. Dili mayabo. Aw kung mayabo man, masalod ra ba? Okay. Alright. Mataguni ang duha di ay. One more. Init. Init ba eh? Hain ka. Okay. Oh my God. Hindi na siya pwede ibutang kaya wala. Init. Ay, nylon. Diba? Kabayo na yabo. Wala ka. Abang langit, Lennox. Lihok man. I'm sorry. Bueno.
Diyos. Naman gini taon. Ginoo sa maning sa akong busa. Naman na gini taon. Palimpura ta. Ay, ginoo. Pero ang lamisa. Nag-table setting gani ha. Pero wala naman makuan. Magamit kay nag-order man sila kuan. KFC. Kaya nakibutang kay di na siya pwede sa heater. Heater man ni siya. Di siya pwede to kay naman siya nylon. Dara, marag. Kalwazon. Sauce. Sauce Ginoo. Tapos din ang laban. Sa wakas. Salamat mga bay. Okay. Ikan ganihang alas 7:30 hangtod karon alas 6 diretso ang duty. So, just imagine how powerful I am. Thanks God. Thanks Lord. Man lagi ko salamat sa Ginoo. Ang hugason na lang ita. Ay, pahulay sa. Bye-bye nito na. Lagi salamat. Laban lang.